Mga prutas alang sa palihi sa bagong tuig gidagsa na sa mga pumapalit sa dakbayan sa Sugbo. Sayra nato kung adunay pagtaas sa presyo. Pinaagi ni ining report. Duha ka adlaw na lang sugato nato ang bagong tuig. Siyempre, bida usab karon ang mga lingin nga prutas isipalihi. Sa fruit stand sa Ramos nagsugod na pagdagsa ang mga namalit ug mga prutas. Sagad sa gipalit mga lingin nga prutas aron ipalihi sa bagong tuig. Mamahimong binuok ang pagpalit apan mas uso ang pinutos na daan sama nining 13 fruit basket. Kompleto na, 13 ka prutas diin nagkantidad og 400 pesos. Depende hinuon sa gidaghanon sa prutas kay naay fruit basket nga mobalor usab og kapin sa 1,000 ka pesos. Ang presyo sa mansanas depende. Adunay tulo 100 apan magdepende usab sa klase. Ingon na sab niini ang presyo sa orange. Ang ubas nagkantidad sa 280 pesos ang kilo hangtod na sa 350 ang kilo. Mas mahal ang black grapes. Kani ugma mo, kuan po ni ugma mo, daghan-daghan na sad ni ugma. So may mga halinon kayo. Kanang mga lingin, mga kuan sir, mga singaning prutas nga kanang kuan, native dili nang kuan. Mga native yun. Mapalihin na nila. Gipadayag sa mga vendors nga himalitan ang mga native nga prutas karon sama sa bayabas, chicos, granada ug uban pa. Dili na usab kuno musaka ang presyo sa ilang baligya ilabi na ugmang adlaw. Ay mas kusog to last year sir, oy. Hinay ron. Samtang gipaniguro sa tagduma sa merkado sa Ramos nga mapatuman yun ang minimum health protocols. Kanunay nilang gisusi ang prutasan o gipahinumduman ng mga vendors sa malagda nga ipatuman. Maintain lang yun nila ang kaning kuan health protocol kay mao mo ganay ang kuan ang COVID dili man kanang ang COVID di man tawan takibaw sa kuan bitaw sa COVID kung pero kung magkuan observe lang ta sa mga kuan health protocol okay ra. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.